Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Sa samang bahin, ingon sa nagkinam-inam kung na makita pagbalik si Corina. No. No. Pastilan, may duha ka bata nga kalit lang ang milabas kasada. Magkala ko sila! Fair enough. Kabati ka to, Prinsing. Mo'y sulti sa tong usa ka tanod nga may nakasulti nila nga nakakita ni Dudut ug Miles. Basi sa paghulagway nila ini ug mao na karoy ilang gisusi. Ulsam na yung mata. Oy, kanuhon na maglayas. May mo bag ato tabo diretso sa maudapit, Brad Utik. Mao gina atong nga turon, Sing. Sige, Sing. Relax lang. Mauli na lang ini mo ang inyong anak ni Corina. Hinaot pa unta, Brad. Hinaot pa unta. Dili lang lagi may muli sa amo, sir. Ginaantod ko muli, sir. Dili. Dodong, Inday, obligasyon ko na ko ang paghatod ninyo sa inyo. Di lang tungod kay hapit ko kamo madasmagi. Apan pagkanga na lang, suod mo ni Papa ninyo, Francing. Ay, kakadiyot. Kisa kadiyot nga ninyo? Si Kuya Dudut na siya, sir. Niya ako si Miles. Dudot. Oo, nahinumdum na ko, Dudut Miles. Muna gisulti ni Papa ninyo, Francing, nako, nga inyong mga ngan, nga iyang mga anak. Pero wag mo musulti na ako, ha? Kung anong naabot mo sa highway nga may distansya naman tong inyo. Niya, gabi, pag yun. O dili gid maayo para ninyo nga mga bata pa. Risgo kayo ron panahon na. Dili lang sa karsada. Wasag ta masayod kung simba ko makasugat mo mga tao nga may daotang intensyon ninyo. Usaon na lang. Maproblema gyud si papag mama ninyo. May barangay patrol nga ato masugatan, no? Basin og nangita ni ninyo. Lugar sa taha kay basig emergency ni. Hinahinay lang driver kay apiki ang daan. Kay mihunong ng auto. Kadit. Sing, ibag auto na si mong amigo. Ha? Ana? Tuod. Uy, Sing, ano? Tawag kisa na sa auto. Diyos ko. Si Dudut. Si Dudot yun. Oo, Uy. dagal pingo sa likod sa auto. Uy, Sing, nairang na naog. Ang imong amigo, Sing, iyang gukol si Dudot. Inuo ko. Papa Francing. Papa. Unsa man ni gibuhat ninyo, Day Miles? Dahil ka ninyo. Buhay ko. Buhay ko. Nara, si Dudot, Sing, oh. Nadaog balik si mong amigo o si mong tarod. Si Kuya Dudut. Kuya. Yes, Papa Francing, Kuya. Daghan gyud kayong salamat nimo. Grigi. Kunwa ka pa, ambot kun unsa na nahitabo ni Dodot ug Miles. Wa kay angay pasalamatan ako, Francing. Amigo ta. Isa pag magkinaon sa pagkalibutan, amigo kita, di ba? Greg, Elang lain nas pagsabuta. Pero, unsa man ay hinungdan nga nung naingon man ni anak mga anak nimo. Nga nung miatim at silang layas. Ah. Gisukit-sukit yun na ako na silang duha pag sakay na ako nila sa auto. Kay ako untang ihatod sa inyo. Ay, di magimusulti. Nga nung dito sila sing. Unsa may problema?
Dito ka pugson nga masulti. Ang mahinungdanon nga luwas na og nauli na din sa inyo ang imong mga anak. Ingon sa gitoy gis panahon. Kay kunwa tingali ko makahununa nga magsusi nimo. Kay dito lagi day kas tindahan ug muadto kaday unta kunos bay kay may importante kang tuyo nako. Nausa kaday ng duha. Ambot, asa na ka sila mangabot? Gregi. Mao nang dako gyud kayo nga akong pasalamat nimo. Kay kun wa ka pa, kung may nautan pang nahitabo nila, di ko gyud mapasaylo nga akong kaugalingon, Greg. Diriyot sa Diyo ko makadisgrasya nila, diyang kalit sila nga milabas kasada. May gani kay nakabantay gadain ko ug naka-apply ko sa brakes auto. Sing. Okay. Okay. Sultihan ko na lang ikaw sa tinuod. Sa dili pa di. Timing yun nga may tuyo ko nimo. Kining hitabo karon may koneksyon ni sa kung tuyo sa pagpakikita nimo. Mao ba? Kay nga no, asa mo taday mong tuyo nako? Kung nga nung wa ka man madayon sa pagadto. Baluoyin taon mo na ako, Dodot. Miles, ayaw na itaon ninyong usba ang inyong kibuhat. Mamatay ko kung buhaton pa to ninyong usab. Ayaw, anak, makurin, uy. Sorry, makulit. Kung hilbaw pa mo kung unsang kibating kaguol o kabalaka ninyo. Kung nahibaw pa lang unta mo. Dili na ko mo usap, ma. Nay, si kuya manggod maay. Ngayon na gani ko sorry ni mama, mama. Jujun, Miles. I-promise na ko, Dodot. Miles, i-promise na ko nga dili na kini ninyo buhaton pa. O, lagi, ma. Dili na. Dili na, ma. Basta ang yun lang si Papa Francine nga dili mo dayon biya na to. Bitaw, makurin. Magtinabagay ta ninyo hangyo sa inyong amahan. Oh. Kay nasayod mo nga bisan ako. Dili buot nga malayo si Papa ninyo Francine nato. Bahala nag-unsa ta kalisod. Mo din ay tinud-anay nga rason nga muadto ka unta sa amo. Kung desidido gyud ka nga manarbaho nga inuntang bintaha gyud ang sweldo ingko para din sa ato. Mas dako gyud kung adto sa Manila o sa Cebu ka manarbaho sing. Ang nakaapan kay wa makasabot na ko nga akong pamilya. Labi na gyud ang ako mga anak. Ako sing magkapasalig gyud ko nimo nga makatrabaho ka gyud nga may arang-arang nga sweldo. Kay daghan matag kaila nga makatabang usab nato. Pero ang ako karabang hinugtanay gyud tas bakos. Kay mao mata sa atong hangyoon nga mga influential nga mga tao kung mausab ang imong hunahuna. Nga kung makatrabaho ka, pila na sad kahigayon kay muli. Nagkasabot ka tingalis buta kung ipasabot sing. Klaro kayo ang imong gisulti, Gregi. Isabtan ko ikaw. Ang ako lang nimo nga hunahuna sa makadaghan nga higayon. Timbang-timbang nga kung husto ba ang imong desisyon. O konsultaha ang imong asawang anak. Ako na ibahala nga mupasabot nila, Greg. Ang painungdanon ako ang umaabot sa akong mga anak. Ang kaugmaon ni Dodot ug Miles. Kadili na to batag anong panahon. Kaya wata masayod kung kanus kita kutob din ng kalibutan. Ang ato nga kung mubiya mangani ta ning kalibutan na. At least sigurado na ang kaugmaon sa akong mga anak. Basta mo na to sing. Puno na sa makadaghan nga higayon ug timbang-timbangan kung husto ba ang imong desisyon. O konsultaha sila nga imong pamilya. O kung magkasinabot na mo, naara ko. Naaragyo ko sing. Andam di ko sa pagtabang nimo.
Salamat kag kaayo nimo, Greg, sa pagtabang mo namo. Sa pagbalik nimo ni Dodot ug Miles dinhi sa amo. Nang gunaw na, Corina. Kay kalipay na ako nga magkatabang ninyo ni Francine. Usbo na ko. Greg, daghan gyud kayong salamat nimo. Basta sa ako nang gikaingon ni Mosing, naaragyo ko. Panangpit lang. Kay di ko magkatalikod nimo. Bisag kung sapay mahitabo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!